Maayong buntag sa tanan, dapit sa kalibutan. Daghang salamat sa pagpaminaw ninyo sa akong short videos. Nagigamit ang akong kinabuhi o kasing-kasing nga gipadayag sa atong Ginoo para mamatngunan nato kung unsa ang atong mga sayop sa matag adlaw natong gibuhat diri sa kalibutan nga iyang gihatag kanato. Pusa mga igsuon, dili pa ulahay ang tanan. Magbangon ug magbago ta mga kaigsuonan. Busa kaning mensahe nga gipadala sa atong Ginoo igsuon. Ato gini sa puso, itatak na to sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing tungod kanilang ang atong mabitbit padala o asa ta paingon sa atong kinabuhi dayon, Lord. Daghang salamat sa imong mga presensya nga gipili mo ako karon para magdala aning mensahe. Mga igsuon, kini ang imong kinabuhi. Kini ang imong kinabuhi kaniadto. Kay balo ko igsuon nga isa ka sa mga tawo nga nagainom, nagabisyo. Walay tawo nga walay bisyo ni aning kalibutan mga igsuon. Busa kaning mensahe nga gipadala sa atong Ginoo, nagtugma ang kini sa imong kinabuhi. Ug wala siya nagmensyon nga ikaw gid igsuon. Akong basahon igsuon ang kinabuhi nato kaniadto. Ug ako muingon ngadto sa akong kalag ikaw adunay daghang mga kabtangan nga tipigan alang sa daghang katuigan, pahulay, kaon, inom og pagsangya. Ang Ginoo di ay naghatag kanato og katigayonan nga kita magpahulay, inom og pagsadya lamang. Mga igsuon diri sa Lucas 12:19 nagaingon ang Ginoo, unya miingon ako sa akong kaugalingon, pagkabulahan nimo ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan, pagpahayahay ka lang, kaon, inom ug paglipay. Giyan ang gitagna sa atong Ginoo sa atong kinabuhi nga gitagaan tag paglipay, inom ug pagpahayahay sa atong kinabuhi. Pero karon gisayangan nato lahi nga kinabuhi ang atong isudlan mga igsoon. Ug mga igsoon, moabot ta sa panahon nga kita mamatay, maningil gid ang Ginoo sa ato ang mga kaigsuonan. Mao kani ang mga examples niya mga kaigsuonan. Akong basahon mga igsoon ang iyang mga giingon diri. Apan ang Dios miingon kanadto kaniya, buang ka niining gabhiuna, ang imong kalag pagabawion gikan kanimo. Diri sa Lucas 12:20, apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabhiuna, mamatay ka, unya kinsa na may makapanag-iya ni aning tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Busa mga igsuon, dili gid lalim ang magtigom ta sa atong kaugalingon nga walay hinungdan mga kaigsuonan. Busa ang giingon sa atong Ginoo tama jud igsuon. Og muingon nga kini gitakna na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay, apan human niini ang paghukom diri sa Hebreo 9:27 mga igsuon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa og tapos ni ana hukman siya sa Dios. Kita di ay mga igsuon mamatay ta sa makausa lamang og hukman gid ta sa Dios sa atong mga nabuhat ni aning kalibutan mga kaigsuonan. Ug kanita mga igsuon, kita napatay na siya igsuon. Og giingon sa Ginoo niya, siya usa ka maayo nga tawo. Apan kita nga tanan sama sa usa ka mahugaw nga tubutang, ug ang tanan nato nga mga pagkamatarong sama sa mahugaw nga mga trapo, ug kita nga tanan magalaya sama sa usa ka dahon, ug ang atong mga pagkadautan sama sa hangin nagpalid kanato palayo. Diri sa Isaiah 64:6 giingon diri sa Isaias, sama kami sa taong hugaw, ug ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugawang pahiran. Nangalaya kami daw dahon, ug ang among pagkadautan daw hangin nga mipadpad kanamo. O gilubong na siya igsuon, og
Giingnan siya sa Ginoo nga bangon kani igsoon basahon nako ang mga gipadayag diri. Ayaw katingala niini kay ang takna nagaabot nga sa diin nga ang tanan nga naa sa mga lubong makadungog sa iyang tingog. Diri sa Juan 5 igsoon. Ayaw kamo kahibulong kay moabot ang panahon nga ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingog. Makadungog di ay kita mga igsuon sa tanan natong mga tingog sa naa nata sa lubnganan kung ang Ginoo na gyud mutawag kanato mga kaigsunan busa igsuon kung unsa ka karon baguhan na ang imong kasing-kasing para ma-react nimo diri ma-reflect nimo ang Lord sa imong kasing-kasing sa kinabuhi mo makaintindi ka sa iyang mga gipang istorya karon kanimo mga igsuon. Ang tao nag-question sa iyang kinabuhi, unsa kining hitabua? Patay na ba ako? Natapos na ba ang tanan? Ito igsoon niya gi-question nga nung namatay na siya. Wala siya kahibaw igsoon, namatay na siya igsoon. O gi-question niya yung kinabuhi kung naunsa daw. Unsa daw ang nahitabo sa iyang kinabuhi karon. Dito igsoon ako na basahan igsoon. Og manggawas silang nga nakabuhat og maayo ngadto sa pagkabanhaw sa kinabuhi og sila nga makabuhat og dautan ngadto sa pagkabanhaw sa pagkahinukman sa silot diri sa Juan 5:29 igsoon. Og manggula sila sa ilang bulubong ngadtong maayong binuhatan mabanhaw og mabuhi sa dayon o kadtong daotang buhat binuhatan magbanhaw apan silutan gid sila mga igsuon kung nakahimo gid tag mga daotan nga dili gid maayo kita ay pagasilutan sa Dios sa hukmanan mga igsuon. Og diri na siya sa paghukom counter na siya sa mga angels diri na giingon sa angels sa mga anghel sa iyaha paghukom apan wala ka ba kasabot nga ang langit og impyerno ni ara sa yuta kanunay akong nagsulti ni ana dali aduna nay atubangonon aduna bay lain nga atubangonon didto oo daghan usab gidala siya sa angels pakadto sa Ginoo paharapon siya sa Ginoo igsoon at tuara ang imong padulngan daw dili ako makatuo nga nahitabo kini kanako dili gid siya takatuo mga mahitabo jud ni sa atong kinabuhi kay dili gid siya nato matuuhan kay ngano na habang buhi pa kita ni aning kalibutan dili gid ta makatuuan na mga igsoon tungod ang atong nasa isip nato ang atong pangkalibutanon lamang ug wala nato gisudod si Hesukristo sa atong kasing-kasing ug magmahay ra gid ta igsuon sa pag-abot ang takna nga panahon nga kita hukman sa Ginoo. Ug naa na siya. Gidala na siya sa gingharian sa Ginoo mga igsoon. Karon tan-awa ang kinabuhi ug usa ka kamaayo gayud nga kinabuhi walay ako'y lainan sa uban. Ayaw lang og kabalaka kay gi-record ang tanan. Ingon sa nahisulat walay matarong wala say usa diri sa Roma 3:10 kay ang kasulatan nag-ingon wala gayoy tawo nga matarong wala gid tawo nga matarong nga aning kalibutan busa ug ang Ginoo miingon kanato kani siya ang atong Ginoo muharap na ta sa paghukom niya. Ang giingon sa Ginoo mga igsoon. Og ako nakakita sa mga patay, gagmay man o dagko. Mitindog atubangan sa Dios og ang mga basahon giablihan og lain nga basahon. Ang giablian mao ang basahon sa kinabuhi. Og ang mga patay hukman gikan sa mga butang nga nahisulat diha sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. Gipadayag 20:12 mga igsoon. Og nakita ko ang mga patay ni ila og dili ni ila nga nagbarog atubangan sa trono.
gibukhad ang mga libro o may lain pang gayong librong ibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Ang ato di ay mga butang nga mga binuhatan dire sa kalibutan gina-record di ay sa Dios didto sa langit. Ug naa di ay tayo record nga kasulatan sa mga libro, mga igsoon. Libro nga adunay mga tanan nga atong mga nabuhat niining sa yuta pata na record nga na dito kay Lord. Ug wala itud matago bisan usa. Ug gamay man nga mga sala gikan nato mga igsoon.